Hello mga amigos amigas, so karon wala man kay happenings nahitabo. I-tour na lang tamo sa akong office. Akong office. Dili bitaw siya office. Wala na siya tawag gani. Workplace na lang para mas social ang ihang pag-ingon. Kaya ako man ang parang substitute ra ko karon, siguro ako overtime. So naka-delikyat ko og video. So nami 1 2 3 4 5. Nami 5 ka computer, upat ra ang magamit ani sa paggamit og internet kay ang isa para man sa mga information sa pasyente o sa tibuok hospital man gud ni ang isa ka computer. Pero magamit gyapon siya dula lag games, mga Minesweeper, mga solitaire, mga mahjong, ano lang gud nga games. So i-tour ta mo karon sa akong office, sa among office, sa among workplace na lang. Workplace. Diba? Dako kay mong workplace. So mao na kada among workplace. Pero kalipay gyapon mi nga inani mas labing kong huot or mas sexy kong huot or unsa pa nga mga mask or basta mao na among workplace. Kita mo to ganiya tong isa ka workplace nga dako gamay. Dito ang mga interpreters namo or should I say mga coordinator namo. Dito ay ilang station. So tawagan man na namo sila kay para kumuabot ang ilahang mga pasyente nga mga foreigners. Ang daghan gid sa mga diri mga Arabo o in-check na dia gud pero mas daghan yung Arabo. Samot na karon mahuman ang Ramadan. Sus. Daghan gid daghan gid kayo mga pasyente nga Arabo and urag bisi-bisi gid ang adlaw. Daghan gid mga Arabic coordinator na mo ana ba. So, pwede ta mo ipakita sa mga brochures, mga available nila nga mga treatment diri sa hospital, sa Yanhi Hospital and kasi hindi mga himo diri and magplano mo nga magpainato. So, pakita lang ta mo sa brochures na pero dili na ko abrihan ta na ipakita ang guna ko mga glimpse. So, tara. So, mo to siya mo mga procedures and mga treatment diri sa hospital. Ang ginaaduan din nila diri kay ang samot na sa mga flight attendants, unsa to? Ang detox. So, kanang detox magka-cleanse sa imong kinaay bitaw kanang basta wa ko kabalo kay wa pa ko ka detox. Og basta mao na ilang ginakasagara sa mga flight attendant ginaanian diri. Napud mi check up procedure. Ako naman ang na-con sa kong vlog task up. Ang mga kasagara nag-confod sa mga check-up procedure namo, ang mga Arabo namo. So kung sa mga incheck pod kasagara na sila sa among skin department. So ang uban pod incheck na sa mo ato po sila plastic department namo magpa-surgery. So kung sa Japanese pod ay mga kasagara mga pasyente nga gaani diri magpa-lalaki. Mga tumboy man sila din magpa-lalaki lang gud dayon man. So mao to ang mga treatment diri sa hospital and wala ko gibayaran ani nga promotion. Pero gatrabaho naman din po ko diri. Wala na ko gibayaran ani pero kani pag video ani wala ni gibayaran. In my own free will ani and wala lang basinday. Basinday mo anhi lang mo diri then mo anhi man mo diri kun og namoy ginabati dira nga unsa pa na inyo ginabati og na ganahan mo nga magpa-sex change or magpa-gwapa or magpa-niwang, magpa-facelift, unsa pa na diya mga procedure nga ganahan mo. Adto mo sa Yanhi website. I-link na ko diya ako. Basta kana makita rin nyo diya. Or kung dili man gani, sindi ko ninyo sa Facebook nako. PM me,
i-link po ko diya na akong ibutang dira ang ako ang Facebook. O kung ganahan pa mo more information adto lang mo sa yan ni website na akong gi-link below o akong ibutang dira sa screen. O moro to ang akong video karon. So salamat sa inyong pagtan-aw and kadush. See you in the next video. Stay healthy, well groomed. Taysa. Ayun yung gamita akong pangalan ha. Basig expect mo mga nga maka-discount mo kung gamiton niyo ang pangalan. And dili man ako tagyani og wala ako power diri unsa ko ego ra ko in simple nga normal nga empleyado diri sa hospital. Oh, di ba? Okay? So like, share and subscribe. Ring that bell.